hambit atong kauban sa Catholic Defenders o sa Bible Apostolate nga kasabtangan ni siya nga Diocesan Vice President sa Catholic Defenders sa atong Diocese of Dipolog. Niya kanhi ni siya pastor sa Pentecostal Church of God Asian Mission. Kaya sobra sa napulo katuig. Kaya sekretaryo sa misa sa ilahang mga simbahan nagdala o mga grupo, mga youth, no? Mga membro sa Pentecostal. Kaya ganoon, ibalik na sa simbahang Katoliko. Aktibo na gayong mukrusada o doon ay mga pagsangyaw diya sa publiko. Kaya usap, aktibo po ninong nagalagal diya sa parokya si St. John Newman. Ini nga ito ang siyudad sa Dipolog sa Sikayab, no? Mga parokya. Extraordinary lay minister o sa kakabag, Bible Apostolate, o baban pa nga mga kapangalagaan, no? Labi na ginusab ni Wishes of Love Community sa Cebu. Pinagi sa ato ang head servant, no? Mao si Tatay Dudong Lim Chua. Ang mayatag ni Brother Ronnie Castanyares sa iyahang panahon. Salamat, Brother Nicolay, sa atong mga kauban. Sa dili pa ta magsugod, no, sa ako ang pagpamatuod sa pagtulunan sa itong simbahan, magampo sa ta. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ginoo, ikaw padayon sa pagpanalangin sa matag sa kanamo, bisan pa ding tagnaas sa kagabiyon. Ikaw ang Dios nga makikauban. Salamat nga ikaw magahatag o Espiritu sa kaalam, isan pa sa mga tao nga maminaw. O ikaw padayon sa pag-bless sa makagusa. Gikan sa labing bata, hangtod sa labing hamtong sa among kaliwala karon. Ikaw makikauban. In Jesus' name we pray. Amen. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Sa ngalan sa Santissima Trinidad, the Father, the Son, and the Holy Spirit, sa atong simbahan, Diocese of Dipolog, gipanguluhan sa ato ang mahigugmaong obispo, sa atong mga kaparian, sa atong mga Bible Apostolate, Catholic Faith Defenders, different communities sa atong simbahan. Mayong gabi kanatong tanan. Nagpasalamat ko sa atong buhi nga Dios nga nining mga orasa nagkaubanta sa atong mga kaubanan sa paghimo nining atong gitawag og street preaching. Og nagapadayon ta dinhi tungod kay mao kini ang gihimo sa una pang panahon ug hangtod karon nagahimo ta tungod kay mao ni ang mandato sa atong simbahan nga isangyaw ang pulong sa Ginoo sa tibuok kabuhatan o sa naglaing mga dapit. Mahigala mga kaigsunan, salamat ta sa tong MC matod pa niya sa una usa ta ka pastor. Nagpastor ta 10 years hantod sa 12 years nga makatuigan. Og nagpasalamat ta sa buhi nga Dios nga nakabalik ka sa simbahang Katoliko. Kay kining simbahan ang mahigala mga kaigsunan, naa dinhi ang kinatibukan nga kamatuoran. Mga pastor nagaingon nga kining simbahan sa simbahang Katoliko wa gyoy malangit kay matod pa nila ang mga pagtulunan sukwahi sa balaang kasulatan. Pero usa lamang kana ka pangunahuna kadtong mga pastor nga ming supak sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko. As pastor before, mao gid na ang akong ginahuna nga wa gyoy Katoliko nga maluwas tungod kay nagsupak sa balaang kasulatan.
Pero mahigalang mga kaigsunan, sa pila ka tuig na kung pagbalik sa simbahang Katoliko, pagtuon sa laing mga pagtulunan sa atong simbahan, wa gyud ko'y nakita nga supak sa balaang kasulatan ang pagtulunan sa atong simbahan. Ngani, nagpastor man ko mahigalang mga kaigsunan, kami kagdaghang kayo mga Katoliko. Kay matod pa nato kaning Katoliko nagtudlo sa lain nga mga pagtulunan nga wala sa balang kasulatan. Daghan kay tag mga Katoliko sa una nga nailad og atong nabunyagan dito sa mga kasubaan o sa kadagatan mahigalag makaigsunan. Last 2008, i-invite ko nga mo-attend sa seminar sa Oasis of Love, mga higala makaigsunan. Mao na point entry na ko nganong nakabalik ka sa simbahang Katoliko. Ganun man tungod kay sa dihang na ako sa seminar, mga higala makaigsunan. Natingala ko kay abi na ko ang mga tao dito, mga higala makaigsunan, mga dautan. Pero dili di ay mga higala makaigsunan. To make the story short, last 2008, no, ako lang isa-isa ninyo ang sa inihitabo sa dihang naka-attend ko sa seminar mahigala makaigsunan na kita na ko nga adunay mga tao nga mahiyugmaon nga nagtugyan sa ilahang kinabuhi diha sa pag-alagad sa atong buhi ka Dios. Una nga nagpasalamat ko na naka-attend ko sa seminar. O dito sa seminar mahigala makaigsunan, natingala ko kay usa ka pastor kanhi dili gyud pwede nga manguros. Pero dito sa seminar mahigala makaigsunan, natingala ko nganong nanguros. Kay matod pa namo kaning pagpanguros sa mga Katoliko usa kini ka pagtulunan nga dili iyaha sa Ginoo kun dili iyaha sa dili maayo mahigala makaigsunan. Mao na nga akong gitunan mahigala makaigsunan nganong manguros ang mga Katoliko. Sa dihang namalandong ko mahigala mga kaigsunan, kanang pagpanguros usa diay na ka timailhan nga diin makahatag ka nato dakong pagtulunan mahigala. Kay kung atong basahon sa Biblia from Genesis to Revelation, wa gyud kay makita na ang yawa ng uros. Kung ang mga pastor nga dili manguros ang pangutana, kinsa man silang kauban ang yawa kay dili man manguros. So mara may gala makaigsunan nga nindot kayo ang akong experience nga nakaseminar ko sa Oasis of Love. Dito may gala makaigsunan sa Oasis of Love seminar, nakita na ko nga daghan kayo mga pastor naming join, na ako'y naglalai mga tao naming attend. O dito ko natingala mahigala makaigsunan kay sa among speaker dito sa mga seminar usa man ka pastor speaker na mo nga mimbalik na po siya sa simbahang Katoliko. Matod pa niya nindot daw kano kayo si Mama Mary, kay si Mama Mary labot sa kaluwasan, kay kung wala pa si Mama Mary wala matao si Ginoong Hesukristo. Pag-ingon siya nindot kayo si Mama Mary, kay si Mama Mary birhen sa kanunay. Kami mga pastor mahigalang makaigsunan dili gid mi motuo nga si Mama Mary birhen sa kanunay. Og mingon butong pastor nga mibalik sa simbahang Katoliko, nindot kayo si Mama Mary, kay si Mama Mary inahan sa Dios. Di pud mi motuo mga pastor nga si Mama Mary inahan sa Dios. Pagkatitiyon, may ana na po siya, nindot kayo si Mama Mary, kay si Mama Mary mikayap sa langit. Di pud mi motuo mahigalang makaigsunan yadto nga seminar kay ang speaker usaman ka pastor. Pero ako na
malandugan mahigala makaigsunan nga mao to iyang istorya. Unya kay naamo koy kaubang mga pastor di atong higayuna, miingon sila binudbot ning istorya sa usa ka pastor nga speaker. Nganuman tungod kay dili mao si Mama Mary birhen ba niya sa tunay nga humanam niya gipakatao sa Ginoong Jesucristo. Kung tumutuwa ka mga kaubang mga pastor nga si Mama Mary inahanda sa Diyos, ahanda yun na Diyos o si Mama Mary. Di ko butuo ang kauban akong pastor. O niya, may kala makaigsunan, ingon na po ng usa ka pastor, nindot kayo sa Mama Mary, kay, di ba kaya sa langit? Di ko, di mo tuo, nga si Mama Mary, di kaya sa langit, may kala makaigsunan. O mingon siya, nindot kayo si Mama Mary, kay si Mama Mary, walay sila. Di ko butuo ang kauban akong mga pastor. Oto nga, ang speaker mahigala makaigsunan, gusto nila nga ilahang dibahilyon ang usa ka kauban na mo. Nga maingon siya, dibahilyon na to ning pastora ni kadili ni mao. Oto mahigala makaigsunan, among nabatayan nga katong pastor nga nagtok may tungod ni Mama Mary. Amo untang duolon siya pag humaniag to among dibatihon. Pero may abot sa mong una-una may gala makaigsunan. Dili na lang namo dibatihon tong pastor, speaker sa Voices of Love. Kay maura ba to'y gapliti namo. Gikan sa Mindanao, padulong og Cebu. Unya amo tong dibatihon. Kay ang iyang istorya matud pa namo dili mao. Maglumba miglangoy gikan og Cebu padulong Mindanao may gala makaigsunan. So mo nga padayon ang seminar sa Voices of Love 3 days. O dito nga seminar may gala makaisunan na dito na ko nahibalaan nga kuwan ka ng ingon mi, pastor, nining seminara pastor, hindi ka human manguli nami. Mangayo minimo kliti pastor. Mingon siya, dili sa mo papulion. Kay inighuman, ining mga seminar, inviteon mo sa Voices of Love dito sa buwan sa TV show. So mo to mahigala makaigsunan, wala ko mika uli. Kay dili ko mi tagaan og kliti. Morning point entry sa akong sigilanon mahigalag makaigsunan nganong nakabalik ko sa simbahang Katoliko. Tuod man mahigala abot mi dito sa studio. Ingon tong kauban namong pastor nga speaker sa Voices of Love, pastor. Kanang unyang gabi magsugod naman ang programa sa television dito sa studio. Kanang magandam ta. Pero pastor, sa dili pa ka mo adto dito sa television, kanang mga kailan yung pastor inyong hibalon. So mo to mahigala makaigsunan ang mga kauban ng mga pastor among ipahibalo nga pastor lantawa mi karon sa CCTN Channel 47 kay makita mi ninyo live inana ang mao nga istorya. Oto kapag sulod na mo mahigala mo kaigsunan sa studio mingon dayon tong in charge Brad, kung unsa man nga kamera ahamo nagatubang dito ra gid mo magtutok. No, ikaw dinhi ka magtutok, ikaw diri ka magtutok kay tulo man ka kamera. So pagsugod na gyud mingon dayon tong ako ang kauban. O sige, mag-start na ta. Nadayoy magsinyas dito sa tubangan. Ready, 1, 2, action. May ana dayon tong MC, mahigala pa kaigsunan, mayong gabi. Tingkak na sa gagabion. Magahimo na kita sa tuwang buluhaton sa pahigbata. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So mo to mahigala makaigsunan nga ang kauban akong duha ka pastor nakapanguros kay nganuman kay lisod po kayo dili ka manguros no kay naamang ka dito sa studio ako po mahigala makaigsunan nakapanguros po unya ang diskutan dito mahigala makaigsunan mahitungod mampod sa kanabang pagtulunan ay tungod ni Mama Mary.
Yan dito sa mao nga pagtulunan mahigala mga kaigsunan dito sa mga studio gisgutan dito nga si Mama Mary walay sala. Gisgutan dito nga si Mama Mary inahan sa Dios. Gisgutan dito nga si Mama Mary birhen sa kanunay. Gisgutan dito si Mama Mary nga gipasaka sa langit. O dito gisgutan pod nga si Mama Mary kanang gitawag siya og part of our salvation. Kay naman kay matod pa sa mga pagtulunan sa simbahan, si Mama Mary part of our salvation. Kay kung wala pa siya misugot nga diha manamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo nga diha niya ipahimugso sa Ginoong Jesucristo, wala gyud kaluwasan ng tao, wala siya misugot. So mana may mga kaigsunan dito may kasabot nga si Mama Mary part of our salvation tungod kay mingsugot siya sa diyang nakigstorya ang usa ka anghel nga si San Gabriel. O sunod nga pagtulunan may kalamay tungod ni Mama Mary dito sa among studio. Gisgutan po dito nga si Mama Mary birhen sa kanunay. Ganuman tungod kay siya man ang inahan sa Dios o iyang gianak ang Dios, no? Kinsa man ang Dios nga iyang gianak si Ginoong Jesucristo. O si Ginoong Jesucristo may gala mga kaigsunan kung atong lantaon siya ang gianak nga gamhanan o pag-anak ni Mama Mary mahigala mga kaigsunan kung atong lantawon ang mga pagtulunan sa simbahan wa gyud maunsa sa pag-anak ni Mama Mary sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagkabata. Ganuman Dios man siya. Ikaduhang pagtulunan mahigala nga si Mama Mary pasabot nga dili siya kanang inahan siya sa Dios. Ipasabot nganong si Mama Mary inahan sa Dios tungod kay si Kristo Dios man. Mao na ako nasabdan. O nindot kay may galaw kay sunan sunod nga pagtulunan nga si Mama Mary kanang walay sila. Kay kung naa pa siya sila dili mo puyo si Ginoong Jesucristo sa iyang kaguangkan. O sunod mahigala mga kaigsunan nga pagtulunan sa simbahan nga si Mama Mary pakayap sa langit. O nindot kay may galaw kaigsunan nga kaning pagtulunan kaning mga pastor di gyud mo tuo ganuman tungod kay wala gini record sa Biblia nga si Mama Mary mingkayap sa langit matod pa sa mga pastor. Pero kay mo din masahon diha sa Revelation chapter 12 verse 1 up to 5 naday diha ang pinakasekreto nga pagtulunan nganong makaingon kita nga si Mama Mary tuwa sa langit kung atong basahon na nga mao nga bersikulo nga higalag makaigsunan. So diha ko may higalag makaigsunan na landagan nga din ang pagtulunan di ay may tungod di Santa Maria usa ka pagtulunan nga biblikal. Nagana ko sa kong kaugalingon nga nindot gyud ning mga pagtulunaso pero mo ni hinungdan na naabrihan ang akong una-una may galag mga kaigsunan sa pagpaminaw sa kalaing mga teaching sa ato ang mga kaubanan no? Sa ato ang simbahan. O mo ito may galag mga kaigsunan pag human sa maong television no? Sa studio kami mga pastor gipangutan namin pastor unsa man yung ikastorya maitungod ni Mama Mary. Ang akong kauban may gala ba kaigsunan sa diyang dito sa studio mingkalit rin sa hilap sa nindot yung guys si Mama Mary kay matod pa niya kung wala daw puno si Mama Mary dili ka makamaton og kaluwasan. Mo may istorya sa pastor unya kay ako po ipangutan na po ko pastor unsa man yung ikastorya mahitungod ni Mama Mary. Akong tubag mahigala makaigsunan niana ko si Mama Mary inahan dyan ng Jesus. So kay kanang pagtulunan na walay musuko ana sa laing mga sikta ganuman tungod kay tinuod gyud nga si Mama Mary inahan ni Jesus. So mo to mahigala makaigsunan paghuman sa maong dito sa television may galag nga kaigsunan no dito sa amo Pusundayag paggawas na mo mahigala mga kaigsunan daghan kaayo mga text among lalaw
naabot ni higala mga kaigsunan sa among mga kaubang mga pastor. Nganong naabot mo diha pastor? Nganong nanguros man mo? Pertig yung sukuha ang mga kaubanan ng mga pastor may higala mga kaigsunan nga nakakita sila dito sa mga telebisyon, sa mga show. Pag umanap mo may higala mga kaigsunan, miingon may nga pastor, kanang mga yun may pliti kay muli namin. So playaso sa istorya nanguli ni Gikag Cebu, Padulong o Mindanao mahigala mga kaigsunan. Pag abot na mo dini sa Mindanao, nag-iyahay mi uli sa among naglaing dapit, ako mahigala mga kaigsunan, perting sukuha pagkakita namo sa kuang head pastor, perting sukuha. Ikaw pastor, nganong naabot man kag Cebu? Mga pastor mong dagko, nganong nanguros man mo? Niyan ako, pastor, kanang suroy-suroy raman to ang amuang pagkanto sa Cebu. O say suroy-suroy, mingon siya. O say suroy-suroy, kamong mga pastor ang uros mo, kabalo mo kanang pagpanguros, usa ka na kadakong tamparos sa ato ang pagtulunan, dinis sa ato ang simbahan. Niyan ako, pastor, kanang pasay mo kami, pastor, sa dili. Sala mo sa atong organization, mingon siya. So kaninyong gihimo, nagpakaulaw mo sa ato ang constitution sa bylaws sa ato ang simbahan. Mao ni hinungdan kayo. Kaninyong ang gihimo, masuspended mo sa inyong pagkapastor. So may nga ba kaigsunan, pilay aso sa istorya na suspended yun ta. Ingon ka pastor, kay ning-join ta sa pagtulunan sa simbahang Katoliko o naghimo ta dito o mga pagpanguros nakitaan dito sa kumakauban niya sa television samtang nanglantaw sila. O niya, kay kalaba kaigsunan kay sekretary man ko sa Lightward Mission Philippines sa atong panahona. Perting sukuha ang akong founder nga usa ka Koreano. Ningon siya kana si Pastor Ronnie. Matod pa nila i-suspended yun na. I-kuwan yun kanang walaon sa iyahang pagka-missionary. Tuod man, gipatawag ko sa ako ang founder sa Lightward Mission Philippines. Gipatawag ko, pagpatawag, mingsuko kayo ang usa ka Koreano nga founder sa amuang Lightward Mission Philippines. O giya akong i-resign. Giya akong i-papirma og resignation kay matod pa niya usa daw kuno ko ka pastor nga nagpakaulaw sa mission sa Pilipinas sa Lightward Mission Philippines. Mao to may dalang mga kaigsunan, nawala ako sa akong pagpastor kay nasuspended ko. Nawala ako sa akong pagpastor kay nanguros ko. Inana ang kahintang may dalang mga kaigsunan. Sumoto kay dili naman ko pastor. Ang akong gihimo mga dalang mga kaigsunan na narbaho ko. I was employed in the municipal government of Gamalinaw. I was employed within 3 years. O pagkumana na may gala na suspended, na-lay off na po. Kay matod pa sa ano ang administrator, mingon siya, wala na daw kung may budget ang mga casual. So, kung matod pa niya, kung ang inyong ngalan mabutang dito sa bulletin board, dili na mo pwede nga mo report. Kaya aso sa istorya, nanglantaw ang akong mga kauban dito sa bulletin board, nakita dito nga naagyo nagamo ang pangalan. Mauna nga wala na sa may trabaho. O niya, niabot ang panahon, pila kaadlaw, nainalawag na ko. Mingon siya, pastor, nakadungogli nga nakatrabaho ka diha sa munisipyo sa Dumalinaw. O niya, karon wala na po. O hindi ba pastor nga manhi ka sa Cebu kay naatay seminar? Una-una ko may dala ba kaigsunan ko seminar? Maro ba ni hinungdan nga nasuspended ko? Pero namugos ko ang pastor
kay wakang butay lingaw. O dito may galag ba kay sunan sa seminar. Lahi na po itong seminar sa Oasis of Love. Usahan to ka seminar sa special ka seminar. Ang ngalan sa seminar, gitawag siya og Deepening of the Catholic Faith. Pagpalalong sa Katolikong pagtuo. O dito mahigala makaigsunan sa seminar. Daghan kayong mga pastor nga gi-invite. Unyang speaker atong mahigala. Usa ka pare nga president sa Loyola School of Theology sa Manila, si Father Jose Kilon-Kilon. O matod pa may galang makaigsunan sa iyang pagpanudlo. Nag-islot siya nagalaing mga pagtulunan o paghuman sa mga pagtulunan nga iyang gitudlo. Kauban sa mga kadaghanan itong mga kaubang mga pastor o kaming mga pastor nga tuwa dito sa mga seminar. Ipang pangutan namin, Pastor, mangutana na mo kung sa may mga pagtulunan nga wala ninyo na yuni dinhi sa simbahang Katoliko. Tanan ng mga pastor nga tuwa dito may dalang mga kaigsunan nangutana. O walay pangutana sa mga pastor nga wala gitubag ni Father Jose Kilon-Kilon. Tanan rin nga mga pangutana. Dugay na human may dalag makaigsunan ang maong diskusyon may tungod sa naglaing mga pagtulunan sa simbahan. O dito may dalag makaigsunan kay talaan ako nga kining simbahan na Katoliko. Dito sa maong seminar, dito na ko nahibalaan nga kining simbahang Katoliko mahigalang makaigsunan tinukod ni Ginoong Jesucristo. The Catholic Church founded by the Lord Jesus Christ. Dito sa maong seminar. O dito sa dako nahibalaan mahigalang makaigsunan nga kining simbahang Katoliko. Dito sa maong seminar, kung wala ang simbahang Katoliko, walay Biblia. O dito sa dako nahibalaan mahigalang makaigsunan sa maong seminar nga importante kayo ang pagtulunan may tungod sa Eucharistia. Ang pagtulunan may tungod sa Eucharistia mahigalang makaigsunan sa simbahan. Sukwahi sa mga pagtulunan sa lahing mga sekta. O sa mga pagtulunan sa una. Dini sa simbahang Katoliko ang pagtulunan may tungod sa Eucharistia tinuod nga lawas o tinuod nga dugo ni Ginoong Jesucristo. Pero sa amo ang pagtulunan kanhi may galag makaigsunan. Ang pagtulunan ay tungod sa Eucharistia sa gitawag namo komunyon. Simbolo lamang kana. Ang lawas ni Ginoong Jesucristo, simbolo sa lawas ni Ginoong Jesucristo. Kanang vino, simbolo lamang sa dugo ni Ginoong Jesucristo. Mao na'y pagtulunan sa laing mga sikta. Sa amo ang pagtulunan kanhi. Pero din sa simbahang Katoliko may dalang makaigsunan ang pan tinuod gayud nga lawas ni Ginoong Jesucristo. Ang vino tinuod gayud nga dugo ni Ginoong Jesucristo. Mao ni ang pagtulunan sa simbahang Katoliko. Mana dito na po hibalan may dala. Mana nga every now and then nagtuon niyo ko nga tinuod na giyoding giingon sa usa ka pare nga ang simbahang Katoliko tinuod ni Ginoong Jesucristo. Daghan kayo ko gipangutana mahigala. Nangutana ko nganong unsa may kamatuoran nganong kining simbahang Katoliko tinuod ni Ginoong Jesucristo. Naay dokumento nga akong dala mahigala. 12 ka dokumento nagapamatuod nga the Catholic Church founded by the Lord Jesus Christ. Nagaingon po ang mga saksi ni Jehovah nga ang simbahang Katoliko tinuod ni Kristo. Nagaingon po ang mga Sabinista ang simbahang Katoliko tinuod ni Kristo. Nagaingon po ang Iglesia ni Kristo ang simbahang Katoliko tinuod ni Kristo. O nagaingon po ang Mormons nga ang simbahang Katoliko tinuod ni Kristo. O ngayon
akong nila karon. Matod pa sa kasaysayan, the Catholic Church founded by the Lord Jesus Christ. Ano akong ibalaan? Nakaingon ko, hindot kaya din simbahang Katoliko. Kaya kaming simbahang Katoliko, makaluwas. Kaya ang nagtukod, manluluwas. Kung simbahan nimo, dili magluluwas ang gatukod. Disod ka maluwas. Kaya dili man magluluwas ang gatukod nini may galag makaigsoon. Mami, lusi ka maturan. O daghan pa mga maturan ng Catholic Church founded by the Lord Jesus Christ. Ingon nga pastor, may galang makaigsunan. Nga nakalungog ko nini nga maturan na. Nga walay simbahan, nga ito ko ninyo nga Kristo. 33 ili hanggang karon nakapabili ng simbahan o kinsa ang simbahan na walain simbahang Katoliko mo higalag makaigsunan. So nakahanap ko sa kong kaugalingon. Ingon nga pastor, agam ako magpapasakop sa simbahan nga tinukulog tao. Kaya nga mong simbahan may dala makaigsunan ang natukod si Parham. Atong 1901. O ilang taon po na ako ang Iglesia ni Cristo. Itukod po na ako 1914. O ilang taon po na ako sa Balista. Atong 18th century itukod. Ilang taon na ako diya sa Google Bahigala Makaisunan. Klaro kayo ang magtutukod. Mo istorya, mutok lang yun. Sa kamatuuran, ang atuang mga general information karon. Hindi mamaka. Nakanak ko sa mga kaugalingon Bahigala. Mo balik ko sa simbahang Katoliko. Kaya kining simbahan na. O inuod ka simbahan. O sunod na kong ibalaan Bahigala. Nakakining Biblia. Nakaingon mi, mga pastor sa una, kami mo'y tinuod. Kaya nagtudlo mi sa kanatibok ang nakamaturan. Pero ang Biblia di ay namong ginadala sa isintay-sais kabasahon. Ang original, may kalag mga kaisunan, 73 books. Ang basahon din sa Biblia. O niya, hindot kayo may kalag mga kaisunan. Kaya naapag yung Biblia din sa 1611 na 73 books. Nakanak ko sa kong kagalingon. Abi, nako ko sa kapastor na kami may nagtudlo sa kinatibukan na kamatuuran. Kung saan pagtudlo sa kinatibukan na kamatuuran na ang original 73, gihimo ramang sa isintay-sais. Ingon ni nga kami may nagtudlo. Minyanganong nga mo magkikuhaan na igala. Dahil na kamatuuran, mga may strong, kung aga na bang strong na ko nga conversion mga igala. Nga nindot yun. Nga ang pagtulungan sa simbahang Katoliko nga naman. Tungod kayo nagtudlog yun sa kinatibukan na kamaturan. Dili 66, kung dili 73 yun. Nga Bible ang igamit. Kaya nga naman, kung ato basahon may kala makaisunan, diya sa libro sa mga Mateo, nindot kayo kay si Luis Cristo, nagtudlo sa basahon, sa tubig, nga may kisalikoy sa mga protestante. O daghang pa mga bersikulo, diya sa dalang kasulatan, nga nagtudlo si Luis Cristo, sa gitawag nato, nga kisalikoy sa mga protestante. O anak ko, nagpiling pagtulunana sa simbahang Katoliko, dili mo himo o tao, sumala siya na sabdan sa dalang kasulatan, nasa isintay-sais na yung iba sa basa. O dili, tinuod kikiling pagtulunan sa simbahan. Kaya nga naman, ang nagtudlo ni mahigalang makaisunan, guided by the Holy Spirit. Gikan sa atong mga apostoles o hangtod karon sa atong kapanahunan, wala mawala ang kamatuoran nga gitugtan sa atong simbahang Katoliko.
Katoliko mahigala mga kaigsunan pagpakalat itong buhay ng Diyos. Mao ni ang kabaturan. O matod pa namo kami mga pastor sayop yun ang pagtulunan sa mga sa mga Katoliko. Sakto kayo na yung mga protestante. Pero I challenge everyone nga ato gining tarungon pagtuon ning pagtulun-ana kay mao ni mga pagtulun-ana nga magadala nato sa kinabuhing walay katapusan. Pwede man mo iniguman namo karon mangutana mo unsa inyo ang pangutana sa mga pagtulunan sa atong sila. Kaya ron hayagan mo kaning mga pastor nga magwali dili mangutan dili mo tubag dili mga pangutana pero kaning mga Catholic faith defenders anda mo tubag sa mga pangutana sa lain nga sikta aron mahayagan mo kung sa mga kabaturan minaasa itong simbahan. When I was decided mahigala mga kaigsunan nga mabalik ko sa simbahan Katoliko, daghan kayo mga pastor ningon kana si Pastor Ronnie ning decide na nga mabalik sa simbahan Katoliko kay gibayra na. Mahigala bisan pa kay mga protestante din ha karon nakalungog nga milyonaryo bayran ko pila ka milyon nga pamalikon ko o tanawon ko sa iyong sikta bisan pa mag-unsa ang dagan sa kinabuhi tigod ko mubiya sa simbahan Katoliko kay mao ni simbahan na magdala sa kinabuhing walay katapusan. What does the profit if you gain the whole world but loses your own soul? Nagauna-una ako sa una. Nindot kayong pastor kay sinaw buhok. Nindot kayong pastor kay sinaw sapatos. Nindot kayong pastor kay ang bursa dili sinaw. Kay pirmi maghatag ang membrong ikapulo sa simbahan. Pero sayop dahil na nga mangong nga pangunahuna. Ang Ginoo ay dala mga kaigsunan ang pagsangyaw gayon sa kinatibuk-an ni kamatuoran mao gini pinakanindot. Kay daghan kaayo karon mga kaigsunan ako mga bas naghimo sila o nagtukod sila o ilang naglaing masigta suwahi sa pagtulunan sa simbahan Katoliko. Kay matod pa nila kay pagtulunan na iya daw ko sa Ginoo kay sumala sa balang kasulatan. Dili ko muto may galag mga kaigsunan. Sumala sa kasulatan kay gilaladalang kasulatan ninyo sa isita-isais ra. Ang tinuod yun ay nga Biblia nadalon 73 books kay mao kini ang original. From 405 o hangtod karon ang Katoliko mo ni gibasihan sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Atong 18th century may galang na kaigsunan gikuha na ang 7 books aron lang mahimong sa isita-isais. Daghang kay tag mga pagtulunan ana nganong unsay nahitabo gikan sa 73 gihimo nga sa isita-isais sa mga protestante. When I was decided nga mubalik ko sa simbahan Katoliko mahigala suko kayo nga akong asawa kaya akong asawa usaman ka basura ningon siya nganong mubalik ko sa simbahan Katoliko namana magaling ko pastor kaya ron ako'y kauban sa ministry unya karon mubalik ka sa Katoliko pero suko nga akong asawa mahigala mga kaigsunan. Pero na mong awaya. O niya, ako siyang gibukaran sa mga matuuran. Gamoy ni gipangtudlo sa simbahan Katoliko. Yun siya maminaw. Kay matod pa niya, ako'y hinungdan. Matod pa niya, siya daw ko'y hinungdan nga ang iyang mga isuon. Nahimong protestante, siya ang hinungdan. Hindi karon magkatoliko siya. Pero na mong awaya sa akong asawa. O matod pa niya, iya akong giyaan may gala. Nagulang ako sa akong kaugalingon nga bisan pa siguro giyaan ko sa
na anak ko ang kamatuoran. Kay ang kamatuoran may dala bisag unsa pa ka bilinduan sa mga butang nini kalibutan na dili kabaylo ang kamatuoran. Kaya kamatuoran, magpabiling kamatuoran, ang bakat magpabiling bakat. Kung mamugos kayo may dala, ang asawa, biyak-biyaan, dito kumadlok. Ganun man, nakaangkala kita sa kamatuoran. Sunod may dalang problema ako sa dihang ibalik ko sa Simbahang Katoliko. Dili na muila ang kauban ako mga pastor. Daghan kayo mga pastor na magyaga-yaga na ko. Nanong ibalik ko sa Simbahang Katoliko. Pero wala na ko isapayan. Ganun man, wala ka pagbawadan ka mga higala. Wala ka pagbawala ni mga minahal sa kinabuhi. Basta kay naagid ka sa kamatuoran mga higala. Mauna nga akong ikumbati. O sa'yo akong ihimo. Adlaw-adlaw. Muaten ko misa. Kaya nga itong Simbahang Katoliko may gala. Taga-adlaw na abing misa. Nilatin ko. O misa. Taga-adlaw. Ingana ko sa kuwang tatay. Tay. Mubalik ko sa Simbahang Katoliko tay. Iyon siya sa may muhimon. Iko ang gitar ko pamagi tay nga mubalik nga mabuhi ko. So mingon siya sa igo. Padayon sa imuhang panaw nga magkatolik. Mauto, may gala, hindi ko ni patpad sa dipulog. Sa ako ang last 2012, na-decide ko na umalik sa Simbahang Katoliko o hanggang ron nagapabilin ka nining atong simbahan kay nga naman kining simbahan na mo'y nagdudlo sa kinatibukan na kamatuoran. Almost 15 years na tang balik sa Simbahang Katoliko. Muna nga napilaghang mga post sa social media nga ako mga kaubang mga pastor makikibatin ako. Pero huwag ako ang suklan dili musukol. Ay nga naman nakabalo sila sa kamatuoran sa Simbahang Katoliko. Okay lang ang himon, miingon lang sila. Brad, dili lang ka mag-debate. Maluwas ka naman siguro kaya nag-ampo mamulis Ginoo. Ayun ko, ang Pinood, ang tagiya sa kaluwasan ng Diyos. Ang Diyos na kayo maingon, maluwas ka o dili. Pero nindot yun, may naatas sa Pinood na simbahan. Kaya matod pa sa piso, 5:23, si Kristo ang ulo. Ang simbahan, bawang yung lawas. Kung wala ka sa simbahan, dako, kaayo, o question mark, ang imuhang pag-alagad sa tumuhi nga Diyos. Ingon nga pastor kanhi may gala, I challenge everyone. Hindi nakaluwag karon. Kung sa mga klase nga sikta, naatay klase every Sunday. Dili sa ato ang St. Vincent College, mangutala lang ka sa mga kauban karon ng asa. Makabalo ka o asa. Welcome! Kung sa mga klase nga sikta, pwede ka mo join sa mga klase. O dito ka magtuon, o dito ka mutan na. Pwede sa ka, ikaw magtudlo, hindi ko ba ni magtudlo, mangutanon ka. Open! Wala na hadlok ang atong Simbahang Katoliko sa pagtudlo sa kinatibukan nga kamatuoran. Kaya mga gusto, kay matod na sa Matthew, 28:19, panlakaw ka mo sa tibok kalibutan. Giingnan ang mga apostoles, o gikan sa mga apostoles, o hangkod karon sa itong kaprahunan, ang mga pare na kapadayon sa pag-challenge sa itong mga kaisunan, ng mga laiko, padayon sa pagsangyaw sa kamatuoran nga gitudlo sa atong simbahan. Ora nga, dili tamhandlok sa pag-istorya sa kamatuoran. Kaya kining kamatuoran ang higala, mao kini kamatuoran nga nagdala nato sa kinabuhing walay katapusan.
Nakala ko sa kong kagalingon. Ingon nga pastor kanhi. Nagpasalamat ko nga nakabalik ko sa tinuod nga simbahan. Kay 13 years old paubos usaro katoliko. Pag 13 pataas may dalag nga kaigsunan. Nahimo kong membro sa simbahan o nahimo kong pastor o lumastor. Nakailan o kagkang mga katoliko. Akong ginulsulan. Ganoman, tungod kay wala akong masayon kani adto sa kamatuoran dinhi sa akong simbahan katoliko mahigala. Ona, mahigala. Ganindot tayo. Karon, nagapadayon ta sa ato ang misyon. Unsay akong gihimo? Adlaw-adlaw ko nagsimba. Almost 2 years mahigala. Sa dihang nakita mi sa akong asawa. Miingon siya nga mo-join siya sa Isis Love Seminar. O maupo ko'y hinungdan nga nakabalik siya sa katoliko mahigala. O karon kauban kami sa pag-serve dinhi sa atong simbahan. Kay nakabalo na po ng asawa unsa day ang kamatuoran dinhi sa simbahan katoliko. Kaya aso sa istorya, may sunod siya, gano'n nakabalo siya sa pagtulunan sa atong simbahan. Muna nga kung ang balang Espiritu Santo may mag-hikap sa imo kasing-kasing, there is nothing impossible. Matod pa diha sa Lucas 1:37, kung sa may imposible sa tao, posible rin na sa Diyos. Kung nakaka sa dakong mga problema sa kinabuhi, padayon sa pagduol diha sa atong buhi ka Diyos. Kaya ang Diyos, maminaw siya unsa ang atong mga pag-ampo nanha kaniya. O kaya niyang sulbaron unsa makadako nga problema nga gihambling sa atong matang usa ka kinabuhi. Sa ako ang conversion may galang marisyonan sa akong paglakaw sa naglaing mga pagtulunan sa atong simbahan. Dako kay proseso. Problema dito, pero walay problema nga di kayang sulbaron sa atong buhay nga Dios. Kaya ang Dios kaya niya nga gibutang ang mga planeta nga walay gibitayan. Kaya niya gihimo ang mga bulan nga walay gibitayan. Kaya niya gihimong universo mahigala mga kaisunan sa ilang kaugalingon nga giagyan. Kaya gihimo sa Dios. Walay butang nga dili mahimo sa Ginoo. Kung unsa man kay dako sa atong problema, doon tayo sa Dios. Doon tayo sa simbahan. Attend ta og misa. Maminaw ta sa ebanghelyo. Mukalawa kita, muambit kita sa lawas ug dugo ni Ginoong Kristo. Mag-ampo kita. Mo-participate ka whatever the activities of the church. Aron kita mayong magbalasigon. Kaya kung magbalasigon ka, mahimo kang dasig sa imuhang BC. Mahimo kang dasig sa BC. Mahimo kang dasig sa kapilya. Kaya kung mahimo kang dasig sa kapilya, mahimo kang dasig sa parokya. Kung mahimo kang dasig sa parokya, mahimo kang malasigon sa pag-attend sa mga luwaton sa atong diocese may kalang mga kaigsunan. Kaya naman, kay mao kini ang gusto kay pahimo sa Dios kanhi sa atong matag usa ka kinabuhi. I challenge everyone. Kung unsa man kadako imong problema nga gihambling nining mga oras. Kung ano na may mga batian nga imo ang gibati karon. Paminaw sa Dios. Dol diha sa simbahan. Kay naatay mga sakramento nga makahatag o makatambag sa imong espirituhanon nga kinabuhi. Kaya aron mahimo kang magbalipayon sa imong pagsunod diha sa atong buhi ka Dios. Ingon pa diha sa Mateo 11:28, doon kamong tanan nga gikapuyan o papahulayon ka kamo. Unsa man ang atong gihambling nga dala makaisunan, doon sa atong buhi ka Dios. Kaya ang Dios dili mo talikod. Ang Dios dili mo ta, ni dili makakita sa atong gipang himo. Ang Dios kaya niyang himoon ang pinaka-the best sa imong kinabuhi.
unsa man ang imong pangayoon sa Dios, kaya niyang ihatag na kanimo. Tungod kay ang Dios naa siya sa tanan. Naa niya ang tanan. Muna nga padayon kita sa pagkikauban sa atong simbahan. Pero aso sa istorya may dalang mga isunan sa dihang nakikauban ako sa akong asawa. Nagpakasal mi dinhi sa atong simbahang Katoliko. Ngayon man, kay katong among kasal sa una, sa Protestante, wala ko'y klaro. Kaya nga naman, ang kasal sa Protestante, mura naghapon na o civil na kasal. There is no connection in heaven. Moto nga nagpakasal mi, dinhi sa atong simbahan na Katoliko. Dito may kasal sa Cebu. Ang nagkasal mo, si Archbishop Jose Palma. O dito may kasal sa Archbishop Palace. O kami, ang pastor o pastora, ang unang gikasal din sa atong nasod sa Pilipinas. Mga nindot kayo may dalag magkapagkaisunan na magpakasal kita kay mao kini ang makahatag nato kalipay kay himuo na kita o nindot nga magpadayon sa pag-alagad sa atong buhi ka Dios. Daghan pa unta kay kong istorya. Unya kay gamay naman ang atong oras. Makayon ko sa nakadungog. Nining akong mikropono. Kung unsa man ang imong sikta, kung unsa man imong gibarugan, kung unsa man imong pagtuo karon, padayon diha kay ang Dios maging istorya ra sa imong kinabuhi matag karon og unya. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. O kini si Brother Ronnie Castañares magaingon nga kaning pastor nga nagkatoliko na. Maingon ko maayong gabi kanatong tanan and God bless.